Sorry nga Rodan. Siya akong tinagkamaling. Jesus. Sorry nga Rodan Sak tinagbasolan. Sorry. Pasensyan Sorry Sorry. Kasta bakit? Daitati ka mamayatan nga nangigkon manipod kanyang bakit? Data pa nagsorin. Dapat kastamot ang kinanayon bakit? Daan mong bakit? Haan lang nga sikat, ikus-kusto dito nga balay bakit? Amom no maminsan, adamot iti tamak bakit? Alang nga no maminsan, kaadwan nga daras bakit? Gusto mo ti bagbaga, gusto mo dagiti aramidag. Di mayat pa nagsuri ka. Kasta ako mga kinanayon, dapat si kamot ti agsuri bakit? Tanlang nga sikat ikus-kusto dito nga balay. Nya, ako nang? Aray! Isa ba kayo? Stop! Sorry! Ayaw, di ma. Nyala kay. Nyala kay. Sorry akpay. Nga dato mo tawag na kay ni Carla. Antay, sinating nga Carla. Ni Carla? Ay, katrabaho ka ta bakit ni Carla? Kasi ka office mate ka. Katrabaho. Babae maya. Babae nga niya, gagapo nga babae tatama nga Tumatawag man ng sungbatam. Ba't kaya at? Sungbatam ko Hindi ka na. magdabilitan lahat. Agsaw ka. Hello, baby. Hello. Kamusta ka na? Namimiss na kita. Puntahan din naman ako dito. I miss you. Ito lang gato naksit. May kaman ka taltalit. Tabatilog mo. Gusto ba kayo? Sorry! Aray! Gusto ba kayo? Stop! Aray! Ampay manin anak bigbigat. Tesla, di man may drawing data rupa maun. Kaca no ngayon ni mami ke reniing naktumat. Pinagmayatan ti turturog ko jay. Win anak tane aldawan. Ibagbaga na nga bumtak ti sarat ngangan. Ibagbaga na pa nga mangmangan maturog lang ti kuko. Baba mo na talaga kasi ni mami. Agamumot na naunga ni mami mo. Ang payenat di man ni mami mo. Indadjiman baboy nan aday, pakpakanan na. Yeah. Hay. Ampay. Ampay nga tani mami di. Aji baboy na ke pakpakanan na, digdigusin na, dudan na pay. Tapos ke numadipay mangan di baboy na kagurigur pay suna. Lab na nga taang atal talaga dajay baboy na. Winner dati, igagatangan na pay ti page. Tas banbantayan na nga mangan di baboy. Sugaraw da nagkaw. Ikud naman kanya dati. Sino ta anak ni mami? Siya puno di baboy. Nya.